So, na-slice na ko of upo vegetable. And we have garlic, the onion, the leaf onions, and tomato. So, naapod tayo sardines and misua. So, nagpainit ako sa kalha, guys. So, ato nang butangan og oil, gamay lang. And then, sunod na to ang onion. After that, the garlic or ahos, guys, ha. And then, ato pa na siyang ginikas-mekas. Mekas-mekas! So, wait lang ta, guys, until mara dito siya mag-red na or something more maluto gid ang atong panakot. So, isunod na nato ang atong sardines. Kaya lahat na siya brand, guys. Marami available. And then, isunod na nato ang putan nga upo. Upo. So, parang gibatang, guys. So, ayan, guys. Mekos again. Mekos. Ilis na to, guys. And then, isunod na to ang kamatis. Basta, guys, ganahan lang ko ka na ang miswa nga naayot po dayon na ay kamatis, guys. Yung ubang optional na, guys, sa kay ang ubang tigi naman nilabot ang kamatis. So, inanaro, guys. Inanaro kasi yung kapasakitan. Oh, cheers! So, guys, magbuta na sa tubig. Isa. Duha. Tulo ka basra na siya, guys, kay para magig nga mahumok ang atsong upo. So, mekos na naman again. So, rin pa una ko ang sibuyas. Sumanto siya, guys. Wata na to siya nga mag-melt. Magbukal bitaw, guys. It's a prank na mag-melt. Sorry na to. So, guys, kamay nga asin itong ibot sa angkin. Ili kayo ganun si mama parrots or something. So, nagbukal na siya, guys. Mekos na to. So, yun, guys, nagbukal na. Ito na yung sunod ang atong miswa. Mekos na naman, guys. So, guys, nabukal na. Then, luto na gid siya, guys. Kaya ang miswa na ito, naluto naman siya. So, mga anak ka. Bye-bye. Thanks for watching.